ang Ginoo mana kanino. Manaw sa kanimo. Ibayaw sa iyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw adto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay o mataron. Amay kayo lumatarong, ako dahil sa di makita nga Diyos. Atong amahan nga makagaw sa tanan, kung siya mong anak nga si Jesu Kristo atong Ginoo. Sa tibok pagpatid sa kasing-kasing sa sabutan, pinagi sa mga tingog sa mga awit, kay si Kristo ngadto sa tunay amahan. Sa utang niya darmi bayad, ug sa bulim sa unang sala. Pinagi sa pipilong